Bayaran ang utang or tigom o kwarta, unsay dapat unahon. If ang imuhang sitwasyon karon kay grabe jud ka kabaon sa utang, what you really have to prioritize is paying off your debts. Kung dako kag interest sa ginabayaran, kung dako na imong outstanding balance, kung taod-taod na siya na utang, then kailangan ta mangitag pamaagi na bayaran nato na siya as soon as possible. Kanang kwarta nagiutang nato, dili man na atua. Mao gani ang term is utang, wala man nato nagipangayo. Responsibilidad na nato na ibayaran tong tao nagpautang sa tua. Pwede unta niya gamiton ang kwarta sa laing butang eh. Pero nag-decide siya na ipautang sa imuha for whatever reason. Basing naluoy siya, or basing maudyot to iyang negosyo, mas yung unsay rason, kailangan gyapon nato siya bayaran. Eventually, pag ma-impas na nimo, kanang kwarta na imuang gigamit pang bayad sa imong utang, mauto imuang gamiton pang tigom na. Dili pud advisable na magtigom ka o kwarta una bago nimo bayaran ang utang. Habang nagadugay, mas nagapadako ang imuhang interest na bayaran. Ang kwarta na imuhang natigom, gamiton gyapon nimo siya pang bayad sa interest. Instead na mabayaran nimo tong principal, ang imong nabayaran lang is ang interest. So that is why it is ideal na unahon sa nato bayaran ang atong utang, then save money. Pero para sa imuha, unsa may dapat unahon? Bayaran ang utang or tigom o kwarta? Share your answer sa comment section.